Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, sa ngalan sa pagtulon ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing nga magadapit kaninyo o magapanghinaot na kamungtanan karon na kamo sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas para magamit nato sa mga pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod ka nato sa kaluwasan nga sa gitulo ni Master ikanamo padayon sa mga among pagtulo kaninyo sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. O kung may basahon man nga referensya kini gigamit dili para sa pagsopak sa Biblia. O alang sa tanang mga kaigsunan sa atong pagpahinomdom padayon nga kung adunay atong pagtambong sa konferensya dili nato kalimtan tungod kay sulod sa usa ka tuig aduna may tulo ka hugna niya na ang Agosto 19, Marso 10 ug ang Disyembre 29. O may tudsab sa atong kalihukan nga sa paghatag sa binulan para kana sa pagpahigayon sa PBCM Palace Reconstruction labi na sa pagpalona sa dapit sa atong magtutunlo mo kana ang atong mga gikahisgutan o gikasabutan. O sa mga kaigsunan karon nga nagapagpatalingog sulod sa PBCM compound, kumusta kaninyo sa inyong pagsunod labi na sa mga chapter president nga sa ilang pagdumala usab nag-angkon sila sibihan sa matag dapit din adunay radio station para maialagad kining maong programa. O kumusta kang Attorney Samuel Arnado siyang pagsunod karon, kumusta attorney? O kumusta sa tanang mga kaigsunan labi na kang brother Jerry Edkila diri dapit sa Taguluan, Misamis Oriental. O nining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. O kiniusab si Brother Dave Rizaba, makikauban kaninyo mga kaigsunan ini atong tulumanong mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Makikauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Ako na lang ding pagpangumusta sa mga kaigsunan nato diyang nagasudong karon sa online. Mga kaigsunan natong nagmainiton gyud sa paglantaw ug pagtan-aw nato diha sa YouTube. Maingon man sab diri sa Facebook. Hinaot nga anaa kamo sa maayong kahimtang karon ug maayong panglawas mga kaigsunan. O karon sa pagpadayon ihatag ko pa kamo sa kauban pertong ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. O ako na lang mga pagpangumusta o mga pagpasalamat sa atong mga kaigsunan sa inyong makagihon nga pagsuporta ning atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og nini karon nga higayon na mga kaigalaan ug mga kaigsunan, ako ka mong ihatag sa kauban nga ministro. Kumusta ug mayong pagpaminaw usab sa gihapon, kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, makiguban kaninyo nini karon ang atong programa. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Live usab kita sa Facebook og makita usab ninyo kami sa Parasat Cable TV sa TV5. Og dinhi ning maong sibihan sa RP Index Kidi Dipulog mabati usab ang atong programa matagadlong Domingo alas 6 ngadto sa La City ang takna sa kagabion. Live gyapon sa Facebook mga kaigsunan og makita usab gyapon ninyo kami sa YouTube. Og dinhi sa RM Index DR Dipulog mabati usab ang atong programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kinis 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dini sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon. Dini sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa La City ang takna sa kabuntagon. Dini sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR radyo natin alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon.
Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kabuntagon. Og masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kaudtohon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon ug mabati usab dinhi sa FM station sa Valencia sa maura gyapon nga oras. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa Radyo Natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR alauna ngadto sa launa imidya ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon matagadlang Domingo. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab ug masudlong ang among programa dinhi sa Digsaryo Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Cabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon matagadlang Domingo. Niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Ang among mga pagpangumusta sa mga kaigsunan nga niyas tinipong bansa sa Amerika ni Sister TC Kulihat og ni Sister Lily Kulihat Peterson from New York City. Rizal Barbosa sa Moramos Graham from Oklahoma, United States of America. Sa Alabama, dinhi sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America nila ni Juanito and Justina Amakiton, Hermias family. Ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, River Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Atong igsoon Ambrosio Verano and family, ang atong igsoon usab Engineer Brother Derwin Mangalos uban sa imong pamilya nagapatalingog. Tanan nga mga higala nato nga mga salesman nga nagasunod usab sa atong programa, dili na kamo nako ta sa tagsaon pagmensyon apan kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. Tanan nga mga kaigsunan karon nga nagapatalingog sa bisan diin nga dapit kamo nagapaminaw, kalakip na usab kamo sa among mga pagpanimbaya. Karon sa pagisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nini karong higayon na mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, no? Brad Deber, Brad Ronnie. Ang padayon natong pagtubag sa paghilabot ni Mr. Bandilyo niya nga pagbandilyo ni Bindilyo, no? Usa ka pastor sa Seventh-day Adventist Church. Nga nanukad, Brad Ronnie. Dinhi sa Dipolog og nagsibya usab dinhi ning sibyahan sa RP Index Kidi, Dipolog, mga kahigala ag mga kaigsunan. Og dunay iyang giluwatang pamahayag nga ang Biblia kuno giguyod kuno nato, giguyod sa atong kagustuhan. Unya nakadumdum daw kuno siya sama kuno sa bomba kuno sapon nga ang tingog kuno sa bomba sapon matod pa niya pataka pero ang bomba kuno sa Amerikano pag-sure atong tinuo ni kung ipaagi man nato og ihemplo kung bomba ka ba namo sapon nga niya namo nga pataka o niya ang bomba niya gikan sa Amerikano pag-sure siya ba'y nakasure diri atong ipakita og makita nato ang dagway sa gwapo kay hinawayon man sa magtutudlo mo ni ang gwapo nga pastor sa Seventh-day Adventist Church si Bindilyo nga mo'y nagbandilyo ni ining pamahayaga atong ipabati para makita nga kini siyang tawhana mo'y nagsulti ni mapulunga. Okay, Engineer, balihog sa pag-flash sa hulagway ni Bindilyo. Hulagway lang kaya atong ipabati ang iyang voice clip. Ato ning gitoyo kay para mo ni basyanan namo sa among mga pagtubag nga gikan gyud kang Pastor Bindilyo
ang gipamuhian niya nga mga pamahayag nga naggamit-gamit og mga ehemplo nga ang bomba namo bomba sa hapon pataka daw ang tingog kung mubuto. Unya ang bomba niya bomba kuno sa US nga kung mubuto sure tanawon tag kinsa nagpataka tanawon po nato og paminawon kinsa po ang bomba nga nag-ingog sure. Nga atong pamation. Pag-ingon sa Diyos sa mabasa nga ang sa katawhan sa Diyos. Dili kayo mo sige patagkisi-kisi mangita gutag pamaaging ang atong gusto mo ipauyon sa Biblia. Guyuro na ito ang Biblia aron sa atong gusto. Palabas bibisayin ba? Gapataka lang igsoon. Muna di ko makalimot sa giras hapon o Amerikano. Nanong isurrender hapon. Kaya ang armas sa hapon, ang tingog mga igsoon, pataka. Kanya kay, ang Amerikano kay high-tech. Ang tingog sa ilang armas, mingon man nga, sure. Atong nadungog ang iyang comparison nga ang Biblia kuno among guyod-guyod sa kagustuhan kuno namong pagsabot. Mo na iyang boti pasabot nga ang iya nga pinasabtan unsay na sa Biblia ang tao mo'y maguyod sa pagsabot og igo na mo sabot, pero kining amo daw giguyod-guyod kuno namo ang Biblia sa kaugalingon namong sinabtan. Busa pagkumparar niya kadumdum daw siya sa tingog sa bomba sa ininiang hapon nga ang tingog daw pataka, pero ang bomba daw sa Amerikano okay sure sa ato pa siya gid ay maoy maka-sure nini nganuman nga kung basihan nato ang iyang sinultihan Bradron dili man kuno siya nagpataka kay unsa baday kuno ang naa sa Adventista Bradron sumala sa ilang pagpamatot. Okay, atong basahon ni atay libro nila Reverend nga naguluhan giya sa pagtuon sa Biblia sa eskwela sabatika sa mga hamtong gula kini niadtong Enero, Hunyo 2018. Ya, klaro kayo no sa kamera. Atong basahon, Reb, ang nakasulat sa pahina 220 unya kama nato kini sa pagbasa pod sa pahina 148. Mga punto lang ang atong pagakutlo nini mahitungod sa ilahang mga pagsaysay. Diya sa number 2 lugar. Na may number 1, number 2 no. Na may gingon din nga diskusyonan nga mga pangutana. So nagsugod uno na mga numero paingon 4. Arikos number 2 mo ba sa Reb? Gingon. Okay. Ingon nga mga Adventista nabulahan kita sa usa ka daw dili katuuhan nga kadak-on sa kahibalo bahin sa kamatuoran sa kasulatan. Unsa di ay ang Adventista nga gipasakupan ni Mr. Bendilyo nga nagbandilyo, Bradron? Grabe nga mga pagdaig no kay nabulahan daw sila Reverend sa dili daw matud pa katuuhan nga kadak-on sa kahibalo bahin sa kamatuoran sa kasulatan. Kinsay nabulahan tungod sa usa ka dili daw katuhan nga kadak-on sa kaybalubahin sa kamaturan sa kasulatan. Walay lain ang mga Adventista del Septimo Dia kon Seventh-day Adventist Church. Karon ang question dia Bradron, kini bang Adventista nga pangalan ay kang Kristo ba na Bradron nga minugna sumala sa pagtug-an sa ilang basahon para ba mapatunayan ba matinawan ang mga katawhan nga giingnan man ta nga pataka busa sila naa sa sure di siguro taning ilang basahon nga sure Bradron. Okay Reb, kung magisgot tag Adventista nga matod pa nila nga mo'y nabulahan kunod mahitungod sa kahibalo sa kasulatan. Dilis Kristo mo nagtukod ni ini nga ilang basahon the Seventh-day Adventist believe nga
Matud pa sa page 224, si Ellen Goldwhite may usa sa founder sa Seventh-day Adventist Church. O niya, kining Seventh-day Adventist Church, basahon gyapon nato sa maong libro sa pahina 226, gitawag nig protestante. O niya, kining Adventista, dugang pahayag nga di Hesus Kristo, kay namugna lang ni Reverend, kining pulong o pangalan nga Seventh-day Adventist Church, pinaagi sa ilang pagtuntuon sa Biblia. Okay, basahon ako, dito nagyapon sa librong giya sa pagtuon sa Biblia sa eskwela sa Batikat sa mga hamtong gula Enero Hunyo 2018, pero ano na kumubasa rin sa pahina 148, mga punto lang. Sa ato pa, kung basahon mo na, di naging siya makayon. Pataka. Adi gyud, sure gini, sure. Kaya nyo maning basahon Bindilyo, ha? Minaw. Niya sa pahina 48 sa mga punto lang giingon. Pahina 148. Oo, yes, pahina 148. Gani makatarunganon ang pag-ingon nga ang atong ngalan nga mga Adventista na pagamot sa atong mga pagtulunan sa doktrina labaw kay sa bisan unsa nga lahi niini. Busa ang mga pagtulunan nga atong gikuha gikan sa Biblia maoy nakahimo kanato nga mga Adventista tanawa. Sure kayo Bindilyo no, akon wala dahi mo'y pagkutlo-kutlo sa kasulatan, pagbasa-basa sa kasulatan, why Adventista gyud nga mamugna. Pero namugna ang Seventh-day Adventist Church tungod sa inyong gihimo nga duna di ay mo'y pag batod pabusa ang mga pagtulunan nga atong gikuha gikan sa Biblia mo'y nakahimo kanato nga mga Adventista. Di klaro. Sa ato pa, mga mahal namong tigpaminaw, nagtugan sila sa ilang giingon nga sure. Among gibasa ang ilang sure nga dili di ay si Kristo ang nagtukod nini. Tinuod ka na tungod kay sa Mateo 16:18, Reverend, ang wagin magingon si Kristo nga, thou art Peter, and upon this rock I will build my Seventh-day Adventist Church. Ingon si Kristo, sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, o sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Pagkangalan nga iglesia, dili Iglesia Adventista del Septimo Dia, brother. Dili tungod kay gihubad pud kana sa katawagan sa Roma 16:16 sa pagpahayag ni Pablo nga matud pa niya pagpangamustahay kamo ang usa sa usa pinagi sa balaan nga halok ang tanang mga iglesia ni Kristo. Wala ing na Iglesia Adventista del Septimo Dia kundi Iglesia ni Kristo nang umusta kaninyo. Wala gipud ta magpataka niya na kay nabasa man sa Biblia. Sa ato pa, kung base sa ilang basahon, sure, kita pod base sa Biblia, sure pod. Pero pag magisgot nga kang Kristo ba na nga tinukod, ay di kung ilang ipamatuna, sila'y nagdalas bomba sa pon, pataka. Kana. Nagkaroon. Arita sa giluatan pong pamahayag nga tanaw nato kung naabata sa pagpataka, makita nato din hinini ang pamahayag ni Mr. Bindilyo nga mo'y nagbandilyo, no? Unya ato mang nakita nga mautong dagwaya ganina o kamo na maghukom nga hilabihan maning hinawayon sa magtutulo kay labinag na ay texter nga moingog kwaknit ang dagway sa magtutulo, katawa din siya, pero di kuno siya na. Kaya ang iyara mo kunong texter, ang texter mo kuno iya tong gibasa, pero pamation nimo ang tinor sa iyang sinultihan, makita na to nga siya gwapo. Kay mao bitong iyang gisakya na. Pero ang punto nato sa iyang pamatuod niya nga nirepute siya, mga mahal nga tigpaminaw bradron, nga may mga higayon nga iyang gipamatuod nga ang taga Pulangko nga naay nangutana nga ang may tungod sa gitawag og ang ilahanan kuno sa ato ang sistema lugar og magdumdum og patay, wa na may dumdumay matod pa niya. Pero nag-ingon tong taga Pulangko nga kung ang patay uyon ba kuno nga butangan og lapida, kay kung butangan daw kuno og lapida, ang lubong sa patay
Di, klaro gyud nga madumduman, pero kung ang lubong sa mga hinumduman sa tao. Oh, pero kung ang mga ang lubong kunos mga sabadista way lapida, o yun siya. Pero kung naay lapida, mo to ni conclusion nga napildi ka sa kulo ka bildo sa mga PBCM. Kung natay record anak Brad Ron kung nasa cellphone atong ipabati ang audio lang Reverend. Okay? Audio no? Okay. Atong paminaw ng audio, balikan tani among gibalik ni mga mahal nga tigpaminaw kay nara ba gitiras bindilyo na to Reverend nga niabot kuno tas lapida. Wala ginanaunsa man ka nagpataka, ikaw mo nagpataka. Anong niabot ta sa lapida tungod kay nanubag ka sa texter nga ni question kung ang lubong ba ninyo sa badista nabay lapida kay kung naay lapida nasaypan ka nga wa nay pagdumdum kay mo nay paagi nga modumdum kas lubong sa mga nangamatay. Niya ang tubag niya dili daw maayo nga butangan og lapida. Atong ipabate ang audio. Nataranta man siya, nakabalo nga naa, gireject na po niya ang atong Biblia. Gigukod na mo, kay matod pa nimo, ang nagtudlo na mo, piki man nga Espiritu Santo, ang among gikatingad-an o ang mga kigalan karon nga namati, kami nga giingnan nimo piki, pagtubag na mo, ikaw mo'y mupaka. Dapat. Ikaw kay dili piki, dili ka mupaka, kami mo'y mupaka. Kana, tinuod ka na. So ato ibabati ang audio, nga matod pa sa texter nga, gi-question si Bindilyo, gilang gibasa po, nga atong paminawan. Pastor, as lang ko hakon, ang patay ilubong doon na ba'y lapida o timailhan nga mauna siya? O walay lapida o yun ko nimo nga dili na mo maghandom sa inyong patay. Pero naay lapida timaan nga siya napilde ka sa inyong kakabildo sa PBCM sa pulang ko ni Pastor. Salamat. Okay. Sa Biblia, gani ang lubong ni Moises, wa gyud na kay palgi hangtod karon, wa gyud na dumdumi ba? Nagpasabot na sa panahon sa Biblia walay mga lapida. Tanawa, di magkakabasa nga Costa Gadit brother na. Okay. Sa panahon kuno sa Biblia, wala kuno'y mga lapida. Bendilyo ba? Pagtarong ragod, matod pa ni Brad Hermohinis Makaray sa Pika Sibihan sa Power Radio. Kabusis Power Radio. Alas sitting adto sa alas 8 ang tagnas kagabion. Adlong Domingo, no? Ingon siya, "Do, pamati do." Una nga pag tinarong ba, matod pa niya, wala kuno sa Biblia ba? Wala kuno lapida. Review gamay Bradron. Okay, atong review gamay. Sige. Kay palgi hangtod karon, wa gyud na dumdumi ba? Nagpasabot na sa panahon sa Biblia walay mga lapida. Sa panahon kuno sa Biblia walay mga lapida. Tong i-continue Bradron. Okay. Walay mga lapida sa panahon sa Biblia. Ang Biblia ba nabahin New and Old Testament. Daang tugon o bagong tugon. Unya nagkalalaan pagyud nga version nga matod pa ni Mitchell Bindilyo do na gani kuno sa 38 ka version sa Biblia. Ato ibabati tiwas Reb para nga atong makuha ang mga punto. Di man kakabasa nga sa Biblia importanteng lapida na ay mga kuan nga gihimo ang monumento. Pero di lahi man ang lapida god. No? Kon imong hatagag pagtagan ug munay imong basihanan makalingaw na ang imong prinsipyo, no? Kay kon imong tan-awon dili man Biblia, dili man ingong doktrina sa Biblia nga sa diha gud nga ilubong mamatay ang tao, kinahanglan gyud butangan gyud siya lapida. Dili man na mao. No, dili na mao igsoon. Klaro nga kung butangan kuno og lapida dili kuno na mao. Dili mao, pero matud pa niya kung mo nay imong ilhanan siya makalingaw po na. Pero matud pa niya sa panahon sa Biblia walay lapida. Bindilyo. Unya karon ato sang ipabati ang sunod
nga pagkahibaw niya nga atong gisugalan bradron kay piki god dili makapatugan ang piki. Mato pa niya kay matod sa iyang rason nato ang Biblia kuno dili taanang ang Biblia atong guyod-guyoron sa atong kaugaling pagsabot. Sama ba sa PBC ba nga ang Biblia ilang giguyod? Kadumdum lang ko matod pa niya sa bomba sapon nga ang tingog daw sa bomba sapon. Pataka. Pero ang bomba kuno sa Amerikano, sure. Sa ato pa, bomba sa Amerikano niya ang gigamit. Sure gyud daw siya. Nakaron, sa panahon sa Biblia, walay lapida. Pero unsay iyang reputation pagka nakaalimad-mad na siya sa among katarungan ni Bradron niya atong patalinghugan mga mahal namong tigpaminaw ang iyang rason. Ano na ito nga makita ang pulsos mga tao? Diba? Kaya kita mga kaigsunan diri, wala taga una, ato lang iklaro. Nga kita diri, nagkuhan lang yuta. Ato lang yun nga giplastar ang kamatuoran. Kaya nga naman ikson, mingong ganit ang kamatuoran, atong hinunduman na ay barometro. Juan 17:17 nagkarayon ang pulong sa Dios, atong basahon. Balaan na sila, pinaagi sa imong pulong. Ang imong pulong, bao ang kamatuoran. Sige. Nakita nato nga ang iyang barometro nga nagisgot siya nga ang kamatuoran gyud daw maila mga mahal nga tigpaminaw kay Juan 17:17 ang imong kamatuoran ang imong pulong mao ang kamatuoran. Sa ato pa kung ang kamatuoran diya sa Dios mo ang pulong sa Dios mao kibali ang gitawag og kamatuoran. Dabi karon doon na siya'y gibuhian nga pamahayag nga nagisgot siya ni anang kinilaging ang termino niya nga gigamit nga naghisgot siya nga ang monumento kuno lahi sa Biblia. Doon na ba imong pahayag niya na Bradron? Atong ibabate rib nga matod pa nagi-question lagi da kana ba kunong lapida mao ra ba kuno ng monumento. Mo lagi na nga atong gingnan lecturon lecturon kana mo bindilyo kay wala ba may nagpahayag dinhi nga pagka makabasag monumento sa Biblia lubong na. Sa Biblia do na gipahayag nga monumentong gipasabot na sa lubnganan. Napoy monumento nga wala sa lubnganan. Katong gigamit ni Reverend Samuel nga 15 nga si Saon nagpatindog og monumento na gidaybag istorya unya si Saon nagpatindog og lapida. Di nakuan ka, himo kang katawanan. Ikaw mo'y nagpataka-pataka. Kay wa mi mo gamit anang unang Samuel 15 mahitungod sa monumento nga among ingnog lapida. Naa sa ikaduhang hari ato manaron makita ng imong pagka-pataka nga imong gitira diri kanamo. Mo'y pagkakaluoy na lamang pagkakatawanan. Niya atong ibabati nga matud ba lahi daw ang monumento ug ang lapida. Makita ang dagway ni Mr. Bandilyo. Niya. Bandilyo. Ato ipabate. Nagpreparar po ta na ilag yung ikuan nga lapida nga nigamit sila igsoon sa New World Translation bagong kalibutan ng hubad sa saksing Jehova. Katawanan ba nga kining amot lang o gabasa ba sila naning libro kani ba Biblia ba? Ha? Kining Biblia mga kaigsoon ang dagan kayo nagsayop nga naman ang cross gihimong istaka unya kay kining saksing Jehova di man amo to Espiritu Santo nga Dios di ka mo kuno sakto ba ang mabasa sa 2 Hari 23:17 nga unya siya mingon unsa ka ng monumento nga akong nakita o ang tao sa syudad ming sugilon
Kaniya kana mao ang lubnganan sa tao sa Dios nga miabot gikan sa Huda og nagpahibalo ni ining butangan nga imong imong butangan nga imong nabuhat batok sa halaran sa ni Betel. Batot pa niya, wala ka balos bindilyo nga ang lapida biblikal. Ang pangutan ang monumento og lapida mao? Okay. Sure kayo Reverend. Ang pangutana, ang lapida og monumento, parehos ba kuno? Maora ba kuno? Bindilyo. Matod pa ni Brad Pacrayo, dong. Pamati dong, bindilyo. Ang atong punto karon sa Biblia daw, wa kuno'y mabasa, Brad Ron, nga lapida, di ba? So good kuno sa Biblia, katong imong gipabati kanina ba? Klaro kayo. Nakaron sa pagmata, sugod lugar sa Biblia, wag yun kuno. Lapida. Wag yun kuno lapida. Niyang makabasa ta siya, di maunang huban. Basahon sa nato ang ikaduhang hari, 23:17, Brad Deber. Unsay nakasulat. Balikan tang iyang gisulti. Dinis sa King James Version Rev, nagaingon. Unya siya miingon, unsa kanang monumento nga akong nakita? Ug ang mga tao sa syudad ming sugilon kaniya, kana mao ang lubnganan sa tao sa Dios nga miabot gikan sa Huda ug nagpahibalo niining mga butanga nga imong nabuhat batok sa halaran ni Bethel. Nakita nato nga ang ikadwa kunong hari 23:17 nagisgot lang kuno diha monumento. Siya ang akong gisgutan diha kanang gisgutan diyang monumento lahi man ang lapida. Daw be kay kung balikan nato ganina, Bradron, ang audio, Bradron, nga nang hugot gid siya sa iyang katarungan nga wala gyud kuno daw lapida sa Biblia. Ang amo bindilyo nagpakita mi nga mabasa ba sa Biblia ang lapida. Pero pagka nabasa ingon din ka, para nila namo ang lapida og ang monumento maura kuno. Lahi na atong pamatud-an garon. Balikan tang iyang katarungan, Bradron. Okay niya. Iyo ba? Katawanan ba? Nga kining ambot lang og basa ba sila naning libro kani ba Biblia ba? Ha? Kini Biblia mga kaigsuonan ang daghan kay nigsayop nga naman ang cross gihimong istaka. Unya kay kining saksing Jehova di man namo to Espiritu Santo nga Dios. Bika mo kuno, sakto ba? Ang mabasa sa 2 Hari 23:17 nga unya siya mingon unsa kanang monumento nga akong nakita ug ang tao sa syudad ming sugilon kaniya kana mao ang lubnganan sa tao sa Dios nga miabot gikan sa Huda ug nagpahibalo ni ining butangan nga imong butangan nga imong nabuhat batok sa halaran sa ni Betel. Matod pa niya, wala ka balos bindilyo nga ang lapida biblikal. Ang pangutan ang monumento og lapida mao? Ang monumento kuno og ang lapida maor ba kuno? Sa Biblia bindilyo dili sa among baba ang monumento ug ang lapida giusara sa pagsabot. Mao nga nibasa mi sa Biblia sa New World Translation. Sa Biblia nga gitawag ang bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Palihog pagbasa, Brad Deber. Okay, Reb, ato pagabasahon, Reb, nagaingon. Unya siya miingon, unsa kanang lapida nga akong nakita, niana ang mga tao sa syudad miingon kaniya, mao kana ang lubnganan sa tao sa matuod nga Dios nga gikan sa Huda, ug nagmantala niining mga butanga nga imong gibuhat batok sa halaran ni Bethel. Sa nabasa sa Biblia, sa nakita nato sa King James Version, bisan pa sa inyong Biblia nga gitawag ang Biblia Seventh-day Adventist Church. Naitatak ko. Kini nga tatak ko. Inyo ning Biblia. Maugapon kung basahon ng ikaduhang hari, 23:17 nga monumento.
Pagkagibasa nato sa New World Translation, no? Kung English man, gitawag na kanaog gravestone. Sa Cebuano, gibasa ni Brad Deber, lapida. Matod pa nimo, sayop na kanang lapida. Pero balikan taragod ang una natong pabati Brad Ron nga audio kaganina nga matod pa niya so good pa kuno sa Biblia, wag gyud kunoy lapida Brad Ron, matod pa niya, no? Okay, para papatalinghugan nato nga unsa di ni siya sa iyang bomba sa Amerikano nga sure. Tingala ta nga kung bomba sa Amerikano na iyang sure niya, bomba ni sa Hapon ng ato ang pataka mura man nog siya ay nanguha sa bombas Hapon nga pataka. Ang bombas Amerikano kita may nagdala sa sure unya di man hinon siya makahatag og sure. So ang atong ipabattery katong nitubag siya ibasa ang texter nga permero bitaw nga nagyan siya nga sugod pa sa wala nang lapida kuno sa Biblia. Okay niya ato ipabati pag-usab nga katong nanubag sa texter nga gi-question siya nga kung ang lubong sa Sabadistag na ilapida, makadumdum gyud pero kung lapida napildis kulo kabildo ang yang tubag dahil nato atong paminawan. Ang patay ilubong doon na ba'y lapida o timailhan nga mauna siya o walay lapida o yun kung nimo nga dili na mo maghandong sa inyong patay pero naay lapida timaan nga siya napildi ka sa inyong kakabildo sa BBCM sa pulang ko ni Pastor. Salamat. Okay. Sa Biblia, gani ang lubong ni Moises wa gyud na kahipalgi hangtod karon, wa gyud na dumdumi ba. Nagpasabot nga sa panahon sa Biblia walay mga lapida. Okay. Nagpasabot daw. Di makakabasa nga. Sa panahon sa Biblia walay lapida. Unya. Walay nabasa namo bindilyo nga lapida. Nabasa na yun sa New World Translation, di pa kasayop din tarbirin nga ang maong hubad daghang sayop. Nakaron. Sa Biblia ang monumento o ang lapida nabasa sa ikaduang hari 23:17 monumento dinhi sa inyong Biblia Seventh-day Adventist. Seventh-day Adventist, no? Kining Biblia ha. Onya sa New World Translation ang bag-ong kalibutang hubad sa balang kasulatan nagpamatuod nga lapida. Sa Biblia sa gawas sa New World Translation bradron hain pang Biblia nga nagpamatuod nga gigamit kung nagtungha ta sa eskwelahan bradron nga gitawag og synonym. Synonym means different word but the same in meaning. Sa ubang hubad sa Biblia bradron. Okay, Engineer Palihog Flash, kung makita nimo katong Biblia nga easy to understand Bible. Ang image lang diya kay basahon nako nining humad sa maong Biblia kaysa tudlo ni Master kanato Reverend do na may pagkumpara sa Biblia. Bisan pa sila mga Sabadista nasulat sa ilang libro nga Steps to Christ sa pahina 60 ang dalan payon kang Kristo is scriptures must be compared with the scriptures. Ang kasulatan kinahanglan itandi sa laing kasulatan busa mo tandi mig laing kasulatan bindilyo aron kapamatud-an namo nga ikaw gyud mo'y nagpataka ang imong armas Hapon dili amua. Kaningon ka lahi ang lapida, lahi ang monumento. Pagkakauaw ni mga klase kang pagkapastor. Naminaw ang inyong mga sakop nga Sabadista, kabalo na silang mutimbang-timbang. Bisan pang ubang reliyon, bisan pang among mga membros, bisan maminaw na kinsay na bihay na to. O klaro lang yun nga napildi ka, pinagi sa texter nga taga-Pulangko. Nga nabihayan kag napildi ka sa Kulukabildo sa PBCM. Di na amua, dili na pagmahambog. Ngano? Wala kakabalo nga kanang lapida kung gamiton pwede monumento. Kanang monumento pwede gamitong lapida. Pero dili sa tanang panahon. Gitirahan mi nimo Samuel, wala mi gamit Samuel. Ikaduhang hari mo gigamit na mo 23:17. Unya ang atong argumento bradron, pagka Biblia lagi ang lapida pwede ignon nga monumento o ang monumento pwede ng lapida. Pero siya lahi ang monumento, lahi ang lapida. Tanawon taog siya bay matud pa niya dili ta pre sa PBCM nga
ang Biblia guyuron sa pagsabot sa kinang pagsabot sa PBCM. Nabasa sa Biblia guyod yan na ikaw may magpaguyod niya. Okay, kung pastor lang engineer kung makita nimo ang easy to understand Bible kay basa kana. Mao na ha, nahimo na Bindilyo. Oy pagtuon Bindilyo kana kay 37 kabilson sa Biblia. Basahon nako. 2 Kings chapter 23 verse 17. What is that headstone I see over there? Bisag diha lang ang gigamit nga termino sa Bibliang 70 Holy Bible, monumento. Sa Bibliang ang hubad nga gitawag og bagong kalibotang hubad sa balaang kasulatan, lapida. Dinhi sa Bibliang easy to understand Bible, headstone. Nakaron atong ipadayon na lang reverend paghubad sa headstone. Gamito nato ang referensya nga dili kasupak sa Biblia, ang Merriam-Webster Dictionary. Sa word nga headstone kung unsa bay gihatag nga definition. Headstone, noun, a memorial stone at the head of a grave, o sa kuno ka memorial nga bato nga nasa uluhan sa lubong. Ang synonyms nga gihatag sa headstone na gravestone, monument, tombstone. Unya asa man ang imong gingon Bindilyo nga lahi ang monumentog lapida. Oy pagtuon mo nang gingon namo ni Reverend kung bright ka ang achievement sa usa ka bright dakong potensyal. Nag-eskwela siya sa pagkapastor, valedictorian. Pero opposite sa valedictorian, baliktorian. Gawas nga baliktorian, buloktorian. Mo na nagbinulok ka Mr. Bindilyo. Nakaron niya atong ipakita, ipabati nato kay matod pa niya pag-sure na may ato ang gipakita o gipabati bradron nga siya nag-ingon kay nagkumparar maganita sa atong magtutudlo, no? Parte ba sa mga texter niya nga ang ato kunong magtutudlo kusog mo inom og beer niya palahubog kuno. Pagbasa nato sa panahon kang Kristo, si Kristo di ay pod nag-inom og bino, pero ang rason ni Bindilyo naman diri ba, Bradron? Atong ipabati siguro, Bradron. Ato lang ipabating audio kay Engineer Borag among katong aging Domingo nga atong giplaster din na ang record nga mahitungod sa pag-ingon ni Bindilyo nga way record kuno sa Biblia nga si Kristo ni inom og beer. Pero kung wala diha, ato na lang ipabati ang audio siguro, Reverend. Atong milabay nga programa ni Mitchell Bindilyo. Okay, iya mang gipanghugtan kay siya may nagdala kuno sure. Unya, di magkuno ta magpataka-taka guyod sa Biblia. Ingon din siya, abi kay nakumparahan man si Kristo pud sa una nag-inom og bino, siya walay record sa Biblia nga si Kristo nag-inom og bino og ang mga kaaway lang ni Kristo mooy nag-ingon niya na. Unya na record sa Da Vinci Code nga basahon. Og naaman kuno na lang kuno sa Da Vinci Code nga basahon. Okay, og ilapod kuno ng giuna-una tungod kay si Kristo nagbuhat og bino milagro sa paghimo sa tubig nga bino sa diyang gidapit siya sa kasal sa Kana, sumala lugar sa Juan 2:1 hangtod 4. Mo ilang gidudahan nga si Kristo kuno nag-inom og bino pero why record sa Biblia. Matud pa niya. Atong ibabati ang iyang audio kung kini bagyo tinuod ning iyang gipamahayag nga wag record sa Biblia nga si Kristo ni inom. Kini ba Bradron? Pag-sure ba ni? Pag-sure nga iya gyud ang gisulti? Dili pataka ni. Pero kini iyang gisulti ba? Sure gyud ni. Sure. Pero kung atong hubaron dili gini pangitaon. Pataka gini. Okay, atong ibabati. Sa to pa duda ta ani nga murag naa siya sa duha ka bomba ba? Gamit siya bomba sa hapon, bomba sa Amerikano. Okay, niya ito ipabati. Nga. Mingon mga tumutumo ng Kabindilyo. Kay maila ang Dios pinaagi sa gahom. Nya ang hunahuna sa Dios sa taas kay sa tao. O sa taas. Pag-ingon sa Dios nga buhato na to ang tao sumasa atong dagway, di kasabot sila. Nya ayun dito si Tomas Ihenyo, present ba dito ay batang nato si Tomas Ihenyo, katulog siya ka persona kay siya makaka Espiritu Santo nya Diyos Espiritu Santo niya di mo malipay ana nga ako naman gani nga ipasulod si Tomas Ihenyo Senyor ingon na si Tomas, Amahan, Diyos Amahan, nakatilaw mong babae?
Suko na po na sila anak. Surong sila anak. Ngayon, Diyos Amahan, wala eh. Wala. Ngayon po, lantaw na po niya si Kristo. Ikaw, Kristo, nakatulog kang babae? Ngayon po si Kristo, wala eh. Natuli ko, ikaw walo ka adlaw. Ipatuli ko ah. Gituli ko, walo ka adlaw. Gikas ako sa gianak ko ni sa akong inahan nga berhen nga ninampon. Mingon gas. Tomas, iyahin niya sinya. Na! Ako, daghanang babae, akong natilawan. Ay, nakasuko po rin eh. Okay na, atong pangitaon rin no, kay tungod sa kadaghan ng mga voice record ni, ang iyang gibuhian may tungod putos pagyaga-yaga sa atong magtutudlo nga naghimo-himo sa istorya nga nag-conversation daw ang Amahan Anak ug Espiritu Santo. Mao man atong giingon mga mahal mong tigpaminaw, mura bitos bindilyog usa sa mga persona sa Dios. Nasayod ba sa conversation? Naon day ang conversation. So maaba bindilyog ikaw mo'y Dios. Kabalo man me nga dili ang Dios magpataka-takag sulti ana oy. Pares ba atong imong gingon nga lahi sa Biblia wala ang lapida. Unya di na mao pagbasa tao sa Dios gibutang ang lapida, taranta siya oy siya. Wa ko magingon, ay wa magingon. Pwede ko no butang ang lapida o gusto ka, o makaabot ka, pwede pod og di. Pero dili ko no na doktrina sa Biblia. Oh, ang atong argumento di man ka maayo ng butang ang lapida, pataka man kami. Ikaw mo lagi mo'y nagdalas bomba sa hapon nga pataka karon niya among ipabati gyud ning imong kinaplo ba? Okay, niya. Mas iyohin niyo. Tulog sila. Story sila. Ha? Sa nabalik no? Oh. Ato i-plaster sa rib. Okay. Samtang nagpaabot ta mga mahal nga tigpaminaw, importante mo guni kay matud pas mga listener og sa hinagbo na mo gini gali si Bindilyo mura gani ni og garo-garo kay og mag-birthday ang inyong magtutudlo isasupak sa Biblia pagbasa ron sa kasaysayan nila gitugaan man makbasa man makita dia sa internet di na niya dawaton tong internet mga mahal na mong tigpamana kay di man kuno to doktrina o gibirtihan man lagi gisaulog po si Ellen Goldwhite niya pagbutang sa lapida supak po siya pero di ay pagkamatay ni Ellen Goldwhite bisag di pa Bibliahon gibutangan maglapida pero mato pa niya dili na maayo di ikaw rin na igo ana mo na nga og sa bomba pa sa Amerikano sure wa man ka mag-sure pag sure ba diha mo na karon nga atong makita unya na plus na bradon og ato panguting kayon rin tungod sa pagkadaghan ani lagi no ari sa ta sa ubang mga bahin nga na pa iyang gi pamatuod atong ipakita ang hulagway ni Mr. Bendilyo nga nagbandilyo nga gusto niya nga ang among magtutudlo itag na apil ang inahan kay kung dili matagna di kuno na tinuod kay si Kristo kuno gitag na ang iyang inahan aron mailhan kuno nga tinuod Bendilyo sa pagtagna ni Kristo kung giapil ang iyang inahan para bato ilhanan nga si Kristo na matinuod gumikas iyang inahan nga naapil pagkatagna niya atong patalihugan mga mahal namong tigpaminaw no ang ato nga nahimo nga tandem sa pagkinubagay karon sa atong programa nga ang ilang ang amahan aning ilang reverend nga si Tomas Eugenio Sr. nga anak ni Abilino Eugenio o ni Crescencia Dagok nga mo'y Diyos Espiritu Santo o niya kung imong tanahon si Kristo nga gisabak ni Birhen Maria giapil ang inahan sa pagtagna ni Propeta Isaias aron mailhan asa nagigikan ang tinuod nga Kristo kinsa ginahan pero ni na ang iyang buti pasabot mga mahal namong tigpaminaw nga si Kristo kuno
gitagna giapil ang iyang inahan aron kuno mailhan nga siya tinuod, pero kini kunong among gipamatuod wa kunoy inahan oy. Di mo hinungdan nga dili tinuod kay ang iyang pagsabot gitagna si Kristo apil ang iyang inahan kay aron matinuod. Sa ato pa atong tan-awon kusog ba siya iyaning gibasa sa mga nangagi ang Juan 8:32, pero isugod nato bad rini atong tanawon sa pagtunga na ni Kristo tungod kay giapil man pagtagna ang iyang inahan. Pag-abot ni Kristo matud pa ni Mr. Bandilyo nga aron man kuno mailhan nga si Kristo tinod ang mga tao ka sa panan kang Kristo nakaila ka nga tinod si Kristo gumikan Bandilyo nga giapil pagtagna ang iyang inahan. Brother Rene, sumala sa Biblia. Anya sumala sa Biblia reverendini sa Juan kapitulo 8 versikulo 31 ngadto sa 49 ang gingon, og si Jesus mingon sa mga Hudiyo nga misalig kaniya, kung babilin kamo sa akong pulong nan, kamo tinuod gayud nga akong mga tinunan, og kamo may balo sa kamaturan, og ang kamaturan magahatag kanyo kagawasan. Og sila mitubag kaniya, mga kaliwat baya kami ni Abraham, og wala gayud kami maulipon ni bisan kinsa. Naun sa ba nga nakayon ka man, paghatagan kamo kagawasan. Og si Jesus mitubag kanila, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang tanan nga magapakasala ulipon sa sala. Ang ulipon dili magapuyo nga dayon diya sa panimalay, apan ang anak magapuyo nga dayon. Tungod nini, kung ang anak mao ang maghatag kaninyo kagawasan, kamo mahimo gayud nga mga taong gawas. Nasayod bitaw ako nga kamo mga kaliwat ni Abraham, ngani gitingwa ninyo ang pagpatay kanako tungod kay ang akong pulong dili man makakaplag og luna diya kaninyo. Ako nagasulti sa nakita ko sa tubangan sa akong amahan, o kamo nagabuhat sa nadungog ninyo sa tubangan sa inyong kaguliyong amahan. Kaniya mitubag sila nga nagingon, si Abraham mao ang among amahan. Si Jesus mingon kanila, kung mga anak pa kamo ni Abraham, magabuhat unta kamo sa gibuhat ni Abraham, apan karon naningwa kamo sa pagpatay kanako. Sa pagpatay sa tao nga nagsugilon kaninyo sa kamaturan nga akong nanungugikan sa Dios, wala magbuhat nini si Abraham. Kamo nagabuhat sa gibuhat sa inyong kaugalingong amahan, og sila mingon kaniya, dili kami mga pinaangkan, kami usarag amahan nga mao ang Dios. Si Jesus mitubag kanila, kung ang Dios mo pa ang inyong amahan, higmaon unta ninyo ako kay migula og mianhiman ako gikan sa Dios, ako wala muani sa akong kinaugalingong pagbulutan, kundili siya mao ang nagpadala kanako. Nganong dili man kamo makasabot sa akong sinultihan, tungod kay kamo dili man ugod makabati sa akong pulong. Kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug ang inyong tingwa mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya may usa ka mamumuno sugad pa sa sinugdan, kay siya walay labot sa kamaturan, kay ang kamaturan wala man diya kaniya. Inig pamakak niya, siya magasulti tukma sa iyang kinaugalingong ginaya, kay siya bakakon man, og mao ang amahan sa mga bakak. Apan kay nagsulti man ako sa kamaturan, kamo dili mo tuo kanako. Kinsa ba kaninyoy makapamatuod nga ako nakahimog sala? Kung ako nagasulti man sa kamaturan, nganong dili man kamo muto kanako. Siya nga gikan sa Dios makabati sa mga pulong sa Dios. Ang katurungan nganong nga dili kamo makabati niini mao nga kamo dili gikan sa Dios. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nagingon, dili ba husto kami sa among pag-ingon nga ikaw Samariano og yawaan? Si Jesus mitubag nga nagingon, ako wala hingyaw hinunua ako, nagapasinog sa akong amahan, o kamo nagapakaulaw kanako. Mga mahal namong tigpaminaw, matod pa ni Bandilyo, no? Nga nagbandilyo. Nga giapil ko no pagtagna ang inahan, dili ko no sama sa magtutudlo. Nga wa ko no iapil pagtagna ang inahan, busa gani nagyon siya nga, bisan ko no gingon nga giberginan kuno unya kining nagdubol-dubol kuno og babae, matod pa niya sapaw-sapaw ba, matod pa sa iyang rason nga katawa din siya.
Wala man kuno ingna ni ana. Mao ni si Tomas Eugenio. Pero dili kuno sama sa atong Ginoong Kristo nga gitagna apil ang iyang inahan para mahibaw-an kuno nga tinuod si Kristo kay nay inahan og mao pa Bendilyo. Nganong nagreklamo man og nagkukabildo man ang atong Ginoong Kristo tali siyang kaway nga nganong dili man kamo mutuo kanako? Matod pa ang katarungan ngano man nga dili kamo mutuo kay dili man kamo makabati sa akong pulong. Dili man kamo gikan sa Dios kay gikan man daw sa yawa. Pero unsay balo sa mga kaaway ni Kristo? Dili ba husto kami nga nag-ingon nga ikaw Samarianhon og yawaan? Si Kristo may tubag nga wala ako hingewa kamo nagpakaulaw kanako. Unya Bendilyo gitagna magkagiapil ang inahan para mahibaw-an siya nga tinuod. Inasay pa nimo na ang imong pagpanabot niya. Nga gusto nimo iparihos ang among magtutudlo nga naitagna pud para sa inahan para mahibaw-an nga tinuod. Saba diha oy ay rag tinuntong tanawaw. Ang Biblia dili guyuron matod pa nimo sa pagsabot sama sa pibisim nga giguyod-guyod ang Biblia. Naay Biblia nga naguyod nagpaila nga ang gravestone og ang headstone og ang monumento sa English. Monument maura na ang gravestone o headstone. Dili ka magpaguyod sa Biblia kay kami mao'y nagpataka. Kinsa may nagpataka karon? Niya makita og madungog na nato bradron nga ato ipabati nila bradron ang gingon niya nga wa kuno ang mga kaaway lang kuno ni Kristo nag-akusar ni Kristo kay wa gyud kuno mabasa record sa Biblia nga si Kristo ni inom og bino. Okay, palihog sa lagoy ni Bendilyo Engineer sa i-flash screen. Mga kaigsuunan na ang mao kami adto mamao karon nya kay ang ilang gigamit nga si Kristo gipasamanginlan pod nga palahubog mao na nga nahitabo ko na nahimong katumanan pod nga tinuod yun nilig-on nga si Tomas Eugenio Sr. sa dihang nga inang palahubog sama sa nahitabo kang Kristo nga although igsoon wa go record nga naagoy nakakita nga si Kristo ni tungab o niinom yun og beer mga kaigsuonan nga ilim mo makahubog. Naay mga instances sa Biblia nga giakusaran siya mga palahubog sa mga kaaway katong naghimo siya bino dito sa Kasalskana. Most daghan kay na sila mismo sa libro ni Da Vinci Code, no, nga ilang nga pamahayag mga kaigsuonan o katong mga kaaway ni Kristo, no, dito sa unang panahon. Unya na wala ko no'y record sa Biblia kay naalag ko na sa Da Vinci Code daghan ko na diha mabasa. Unya kay wala may record sa Biblia ang kaaway ra gyud kuno ni Kristo. Mo'y nagsulti niya na giakusahan daw si Kristo nga wala siya mag-inom gyud og bino kay walay record. Ila lang gyud nauna kuno kay nagbuhat man si Kristo og milagro pinagi sa tubig kag himong bino. Ilang gyud nauna kuno nga si Kristo nag-inom og bino. Bendilyo nagtinarong ka kadong matod pa ni Makarayo usa sa mga ministro naaka ka sa gingon nga bumbas Amerikano nga sure og bumbas Hapon nga pataka man kami. Bradron, wala ba'y mabasa sa Biblia? Last nga versikulo, bradron, no? Okay. Basahon na ko, Reverend. Ano naman tayo Biblia nga Katoliko? Basahon na to din ni Bendilyo kung matod panimo nga way mabasa sa Biblia, way records Biblia nga si Kristo ni inom og beer. Doon naman nga ang namulong na mga kaaway ra. Dili kaaway mismo nga atong Ginoong Kristo mo'y namulong niini nga siya ni inom og bino. Basahon na ko. Mateo kapitulo 26 versikulo 26 ngadto 29 atong paminawan dinhi ang nakapahayag sa Biblia. Samtang nangaon sila mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios og gipikas-pikas niya kini og gihatag sa iyang mga tinunan. Dawatan ninyo kini og kan-a mingon siya nga atong Ginoong Hesus, kini ang akong lawas. Unya
Gikuha niya ang kupan ni Hesus, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Imna kini ninyong tanan, matud pa ni Ginoong Hesukristo. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo nga dili nagayod ako muusab pag-inom niining maong bino. Oh, So diha lang reb, klaro kayo niingon si Kristo dili na kuno siya muusab pag-inom sa bino. Sa to ba niinom gid nga atong Ginoong Hesukristo? ingon siya walay record sa Biblia. Bot-bot binilyo. Mo gingon, bomba din na sapo ng imuha. Oo. Pataka. Kining amo, sure, bomba din ni sa merkano. Tanawara. Mga malamong tigpaminaw, nakapakadaghan pang isuportar. Pero, daghan pang tubagonon. Pero, ang oras, may abot naman, among gipanghinaot nga nalamdagan kamo taliwala ni makamaturan siyang binakak nga katarungan. Miabot naman ang oras, sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas D. Eugenio Sr., kinang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan sa kaubang Evangelista o Ministro. Kinausab si Brother Debs Rizaba. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. O giniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang tagna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.